Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Ang atong sugilanon karong hapon naguluhan og paglahutay. Usahay di ta makasabot sa mga panghitabo sa atong palibot, sa atong pamilya, sa atong kasilinganan, sa atong katilingban, sa atong barangay, sa atong kalibutan. Ngano man ni? Dako man jud ka ining inustisya. Di naman tang kasabot ining hitabua. Kano sa pa man ikutob? Kano sa man ni maresolber? Kano sa man mo patigbabaw ang katarong ug kaangayan? Panaog-daog man gyud og papanlupig ug papangilad man gyud ning ni pasuwabi karon. Kano sa man ta maka angkon o masayang nga ugma. Kano sa man ta makaangkon og kaangayan. Kano sa man ta makaumol sa atong mga pangandoy sa mas maayo nga ugma. Kining ato sugilanon karong hapon, hopefully makatubag sa atong pangutana kano sa man ta kutob nga molahutay. Kano sa man ta kutob nga magpaabot. Doon ang pabatay sukaranan sa paglaom. Magsugod ang atong sugilanon dayong 1872. Ubos pa ta sa pag-ulipon sa mga katsila. Dayong 1872, dunay problema ang mga praile, ang mga Spanish friars. Dunay duha ka dagkong problema. Una nilang problema mao ang pagsugod na insister sa mga politiko nga nagda sa gobyerno sa Spanish government din sa Pilipinas. Nagsugod na pag-assert ang mga politiko sa ilang authority sa pagduma sa gobyerno. Nakabatyag ang mga praile nga sa gagmayng tipak-tipak, giibanan ang ilang gahom, giibanan ang ilang influensya. Kaya naanan bagod ang mga praile sa pagsugod pa sa Spanish government din sa Pilipinas nga hilabihan nila kahawd nga ang mga gobernador general mag-agad-agad, magyango-yango lang unsay ilang gusto. In fact, ang mga praile mo labing nakapahimos, usa sa labing na appeal sa labing nakapahimos sa pag-exploit sa itong natural resources, sa pagpugos sa katawhang Pilipino sa forced labor, sa pagpugos katawhang Pilipino sa paghatag og tribute o buhis ngadto sa Espanya. Ang mga praile mao'y labing nabulahan. I'm sure doon ay mas maayong mga Spanish friar sa una, pero ang kinabag-an sa mga praile gipasangilan nga mapahimuslanon sa atong katiguangan. So munay usan nila ka problema nga kung dili nila mapugnan ang mga politiko nga gipada sa hari sa Espanya pagduma sa Pilipinas, magkagamay ang ilang influensya, magkawa sila ilami. Hangtod nga mahimol lang silang isnab-isnabon sa mga political leaders, apil na sa mga military officers nga gipada din sa Pilipinas. So ang mga praile nangita gyud og paagi unsaon mapahamtang pagbalik ang ilang influensya. Unsaon nga mo yango pagbalik nila ang mga politiko o mga opisyal sa militar o mobilib pagbalik nila ang monarkiya, ang hari sa Espanya. Dako na nangdaan ang problema, doon ang pag-ikaduhang problema nga nakahatag nila dako, higanti sab nga labad sa uo. Doon ay mga pari nga mga Pilipino na nagsugod na pag-assert sa ilang katungod na makaangkon o managsamang kahigayunan sa pagduma og mga parokya, pag-angkon og mas taas nga edukasyon, pag-angkon og kahigayunan sa promosyon. Naunta, ang mga paring Pilipino sama sa mga pari nga katsila, parihara man silang bansay-bansay, parihara man silang nakamauhan, hatagan sila og igong kahigayunan na musaka sa organisasyon sa simbahang Katoliko. So nisugod na og tumaw ang kampanya sa secularization. Gusto sa mga pari nga Pilipino nga sama sa mga pari nga katsila, hatagan sila og samang katungod, samang suhulan, samang mga benepisyo, samang authority, samang otoridad sa pagduma sa ilang kaugalingon nga mga parokya. So kining kaluha, managkaluha nga mga problema mo'y nakahatag sa mga praile sa dayong 1872
nga wa sila tarong kinatulgan, unsaon man nila ma-minimize na ang ilang influensya sa Spanish government. Kuhaon pa gyud sa mga paring Katoliko ang labing maayo nga mga parokya. Nidemanda pa gyud og nagsama nga influensya o katungod og suhulan og benepisyo kay nila. Mawani na gyud sila. O maibana na gyud ang ilang katigayunan, ang ilang gahom, ang ilang influensya dinhi sa Pilipinas. Pero ang mga pari, ang mga praile na katuaw, doon na gyoy labawng makagagahom. O ang labawng makagagahom, nigiya gid nila. Kay dunay nahitabo in 1872 nga nakaresolver ining ilang problema. Mura silang nakapatay og duha ka langgam sa usa lang ka bato. Enero 1872, niulbo ang Cavite Mutiny. Ang mga trabahante sa Cavite na destino sila sa arsenal. Sa ito pa, himuanan o mga armas para sa mga sundawong Katsila dito sa Cavite. Nagprotesta ang mga trabahante dito. Kay ang ilang karaan nga benepisyo, ang sakto ang ilang suhulan, dili sila pabayron og tribute ngadto sa Espanya, kay talagsaon man to ilang trabaho, sila ba himong mga armas para sa mga Katsila. Ya dili sila ay subject of forced labor. Kaysa kaniadto ang mga Pilipinhon patrabahoon man nga way sweldo sa mga praile o sa uban nga mga ahensya sa gobyerno. So, wa kasabot ang mga trabahante nga anuman nga gitangtang man to ilang benepisyo sa una, exempted sila sa tribute, niya exempted sila sa forced labor. At tuod man pagkubra nila sa ilang sweldo, nakita nila gidireksyonan ang ilang suhulan sa tribute o gidireksyonan pa ilang suhulan sa mga adlaw na angay unta sila mag-forced labor. Pwerte lang sukua, nialsa sila. Ilang napatay ang pipila ka mga opisyal nga Katsila sa arsenal dito sa Cavite o ilang nasakmit ang arsenal sud sa pipila ka oras. Pero nalupig sila. Nakuha pagbalik sa mga Katsila kay ang ilang pagtuo mo, simpatiya nila ang ubang mga sundawong Pilipino ni talaw man. Ang ubang Pilipino mga sundaw, mas sila magkasinabot nga moalsa na dai sila. Yan niadto gud wa pa may tarong nga komunikasyon. Wa may Facebook sa una nga, wa may chat group sa una nga maka daghang mga miscommunications na hitabo mo tong way reinforcement gikan sa Pilipino nga mga sundaw o na-isolate in town to ang mga nagprotesta na kasunod dito sa arsenal sa Cavite. So nakuha pagbalik sa mga Katsila, daghang napatay sa mga tigpasiugda sa kalihukan. Pagkahibaw sa mga praile at tumao pang hitabo, kakita sila og kahigayunan. Kining maong insidente atong gamiton pagkabot sa duha nato ka kausa, pagsulbad ini duha nato ka problema. Magpapapil ta pag-ayo ini aron nga ang hari sa Espanya o mismo ang mga politiko o military officers din sa Pilipinas makabantay sa atong kabililhon. Nga dako kay tag ikatabang pagpreserbar sa gahom sa Espanya din sa Pilipinas. Ug ikaduha, atong ma-neutralize ni mga pari na nidemanda na og secularization. Ang mga pari nidemanda na og dugang gahom, og dugang influensya. Tuod man, giunsa nila pag gamit ang mga insidente, ilang gipasanginlan ang tulo ka pari nga mo'y nangu sa kampanya sa secularization. Si Padre Gomez, si Padre Burgos, ug si Padre Zamora. Kansang anibersaryo in town sa ilang pagkamatay, gitiman-an sa Tibok Nasod kagahapong adlaw. So ilang gipasangilan ang gumborsa nga mo'y utok sa maong mutiny. Wa ko'y labot silang Padre Gomez, si Padre Burgos ug si Padre Zamora kay di ba ya to rebellion ang gibuhat sa mga trabahante aron lang to pagpaningil na ibalik ang ilang exemption sa tribute, di sila pabayron og buhi sa Espanya o aron pag balik sa ilang exemption sa forced labor. Pero kinsa may magbuot nila? Ilang gibut-butang pasangil, nangumbinser sila og usa ka testigo, nagbuot-buot sa sila og usa ka testigo nga niingon si Padre Burgos mao nangu og kun daog pagkatong maong mutiny si Padre Gomez, Burgos ug Zamora mao mangu sa Pilipinas, palayason nila ang mga Katsila.
So ang Espanya, pagkadungog sa report sa mga praile, na alarma, na unsa man mo des Pilipinas, hipusa na ninyo. Ang nagtinguha pagpalagpot nato diya, kadako na tos katigayon na nakuha des Pilipinas, palayason ta. Mituo. Ang Espanya, sa sayop nga kasayuran, gikan sa mga praile. So ang fake news, uso na. Adtong 1872. Ug tuon man, nagpalampuson pag-ayo ang mga praile, gigarote, gipatay silang gumbursa, o ang mga pari, wa na hatagi og mga parokya. In fact, wa na mutudlo ang Espanya og bag-o mga pari. Wa na sila ang mga Katoliko nga mga seminarista, wa na himo ang mga pari. Gilangay ang ilang pagkapari. Tungod adto nga mga paring Pilipino lain day tuyo. Gusto nimo palagpot sa mga katsila gikan din sa Pilipinas. Unya ang Governor General kadtong tanang nahilambigit sa mutiny dito sa Cavite, ilang gipahamtangan og silot sa kamatayon. Of course, later on ilang gi-commute ngadto na lang sa life sentence. Ang uban ilang gi-exile. Gipalayas nila gikan sa Pilipinas. Ang uban gipada nilang Mindanao, doon na sila gipada sa Guam, doon na sila gipada sa ubang kanasuran. Aron nga dili na makapadayon sa ilang kausa dinhi sa Pilipinas. So gi-exile nila. Ang way kasayuran para sa mga katsila, na-resolver na ang problema. Wa na yung mga Pilipinong pari nga mo demandag secularization, kay gipatay na ang gumbursa, kitsa pa may mga has o barog para sa kausa. O ang mutiny na tunaw na, kay nabungkag na, kay ang tanang mga leader na hipos na. Either napatay, or napriso, or na-exile. Ang wa mahibawi sa mga katsila, doon ay tulo nga na direktang naapektuhan sa ilang pataka nga pagpasangil sa gumbursa o sa ilang di makiangayon nga pagsilot sa mga leader sa mutiny. Imbis i-address ba ang lehitimo nga labor demand sa mga trabahante, ilang gipakadako pag-ayo ang kausa, ang tulo ka mga Pilipinhon nga nakasaksi sa maong injustisya mo'y nahimong instrumento sa pagsugod, paglingkawas sa Pilipinas gikan sa mga katsila. Kinsa maning tulo? Una si Dr. Jose Rizal. Na nitong 1872 was only 11 years old. 11 anyos si Dr. Jose Rizal, gikuyog siya maguwang nga si Pasiano Rizal aron utanaw sa execution sa Gomborsa. Kay si Pasiano, estudyante ni Padre Burgos. Ug iyang gipakita iyang manghod ingon ani ang kadako sa inustisya sa Espanya. Si Dr. Jose Rizal siya kalinghod sa iyang paghunahuna na ingon iyang igahin ang iyang panahon, iyang igahin ang iyang maungkon siyang edukasyon aron katabang siya paglingkawas sa paghunong sa inustisya. Naghihimo sa mga katsila, batok sa mga Pilipinhon. Ang laing duha nga naapektuhan sa mga panghitabo, si Graciano si Tubera. Kinsa si first name ni Tubera sa kasaysayan, usa siya sa gi-exile. Si Tubera. Di Tavera, usa sa gi-exile. Ikaduha ang manghod ni Marcelo del Pilar. Iyang manghod, usa sa mga gi-exile gikan sa Cavite. Og si Di Tavera og si del Pilar maoy nangusap propaganda movement dito sa Espanya na nakamantala sa La Solidaridad, katong usa sa labing bantugang pamantalaan nga ni bisto sa mga abuso sa mga katsila dinhi sa Pilipinas. Dito tunlang mantala sa Espanya. In 1897, usa ka tuig sa wa pa muulbo ang propaganda movement dito sa Espanya, si Dr. Jose Rizal namantala siyang labing unang nobela, ang Noli Me Tangere. So 1887, si Dr. Jose Rizal was only 26 years old. Sa iyang gimantala ang Noli Me Tangere. Niya dihang gimantala ang La Solidaridad, si Dr. Jose Rizal, si Di Tavera o si Del Pilar, silang tulo mo'y labing aktibo, labing isog na mga contributors sa mga sugilanon mahitungod sa pangabuso, sa panaugdaog sa mga katsila, batok sa mga Pilipino. Ug sa labing unang higayon, nakahibaw ang mga
Espanyol, unsa diya ka dako sa inustisya nga nahimo sa Espanya, batok sa mga Pilipinhon. So, kinsay mag-expect nga ang gipakaingon sa mga praile o sa gobyerno sa Espanya nga dako nilang kadaugan pagdugmok nila sa mutiny in 1872, pagpatay nila sa Gombursa sa samang tuig mamunga. Ug mas dako pang problema nga ang katawhang Pilipinhon, salamat nilang Dr. Jose Rizal o sa ubang mga propagandista ng mga batanon, nahigmata sa kamadaog-daugon sa mga katsila. Ang linya nilang Dr. Jose Rizal o kaubanan sa propaganda movement maurag yun nga ang Pilipinas hatagan o managsamang pagtagad sa Espanya. Nahimuon siyang probinsya sa Espanya. Na tugutan siyang makapalingkod o mga representante sa Spanish Cortes, ang baybalauranan sa Espanya, nga dunggod ang lehitimo nga mga demanda sa mas makiangayong pagtagad sa mga Pilipino. Wa mo demanda silang Dr. Jose Rizal og independence gikan sa Espanya. So, kung gipaminaw pa lang sa Espanya ang propaganda movement, wa gid unta sila problema. Dili gid unta sila mapapahawa gikan dinhi sa ato. Na si Dr. Jose Rizal sa tanang mga propagandista dito sa Espanya, murag Ninoy Aquino. Nidesidir siya pagpauli dinhi sa Pilipinas. Pagpauli niya dinhi sa Pilipinas, nagtukod siya mga organisasyon nga nakapahulga pag-ayos mga katsila. Tima niya si Dr. Jose Rizal dili revolusyonaryo. Wa siya mauhag og revolusyon. Ang iyang giauhag reforma. Nahatagan lang makiangayong pagtagad ang mga Pilipinon. Pero ang mga katsila, insecure kaayo, sama sa ilang paburot sa insidente sa 1872, ila sang gihatagag dako kayong kahulugan ang presensya ni Dr. Jose Rizal din sa Pilipinas, ilang gi-exile si Rizal ngadto sa dapitan. Pagkadungog sa mga Pilipino pag-exile ni Rizal, kung ano gi-exile man ni Rizal nga igo ra man ni nagsuwat og no limitang hiri, igo ra man ni niauhag og reforma sa pagduma sa mga katsila din sa Pilipinas, naumol ang katipunan. So tanawa ra, wa untay problema mga katsila, pero tungod sa ilang overreaction in 1872, dihay mga revolusyon, diha na hinuoy mga propaganda movement nga namugna. Ug tungod sa ilang overreaction sa pagpauli ni Dr. Jose Rizal dinhi sa Pilipinas, namugna na hinuon ang katipunan. Nga mas radikal na ang demanda, revolusyon na, mualsa na, armado na nga pag-alsa, batok sa mga katsila. Gi-exile si Dr. Jose Rizal sa dapitan 1892. Hangtod 1896. Pag alsa sa katipunan, nangapildi ang mga pwersa nilang Andres Bonifacio, unay pa sa Andres Bonifacio, Emilio Aguinaldo, nangapildi na, nangaluya na. Ang mga katsila, imbis makakita nga wa na idag-anan ang mga Pilipino, nadugbok na nila ang revolusyon, ay sus, ilaw ang gipasangilan si Dr. Jose Rizal. Nga malinaw ni Puyo dito sa dapitan, nahigugman ni Josephine Bracken. In fact, ni voluntaryo si Dr. Jose Rizal nga mag-doktor sa Espanya pag ni voluntaryo siya nga sa Cuba. Pero gipasangilan nila si Dr. Jose Rizal nga kabahin sa revolusyon, ilang gihukman o kamatayon in 1896, gipatay nila si Dr. Jose Rizal. At tungod ato ni silaob, yun hinoon pag-ayo ang revolusyon, isamot kasuko ang katawhang Pilipinhon. And the rest is history. Napugos ang mga katsila pagbaligya sa Pilipinas ngadto sa Estados Unidos in 1898. Sa ato from 1872 sa Cavite Mutiny o sa Gombursa execution, after 26 years, napalaya sa mga katsila gikan dinhi sa Pilipinas. Dinisugbo mo sila mga irungbuang nga libahag ang ikog gipalayas sa mga Subuanong revolusyonaryo gikan sa Fort San Pedro. So, diha dayon makaanggo justisya ang Gombursa. Naabdan og 26 ka tuig. Una, namunga ang ilang gipangayo nga kausaban. Nangayo na sila og kausaban. Wa sila mangayo sa bituon og sa langit. Pero ang overreaction sa mga katsila, mo ini resulta, napalaya sila 26 years later. Sa ato pa, kung mulahutay lang ta,
moabot ang adlaw sa paglingkawas. Ikaduhang sugilanon sa paglahutay na gusto na kong pakisawaan ninyo karong hapon. Ug akong ilambigit ining kadtong certain period from 1872 to 1898 paglingkawas sa mga Pilipino gikan sa mga katsila. Ang nahitabo karon sa atong panahon. Naabtan na nato ning hitabo. 1989 sa ikaduhang tuig pagkamayor ni Rodrigo Duterte sa siyudad sa Davao. Nataon ni Duterte 1945 sa tupa in 1989 he was 44 years old. Iyang gitukod ang Davao Death Squad. 1989. Ang DDS iyang gigamit pagpatay siyang gidudahan ng mga durugista, pagpatay siyang gidudahan ng mga naghatag og kaguliyang dito sa siyudad sa Davao. Of course, later on, iyang giabusuhan hasta mga inosenteng mga babae, iyan ang gipanlugos, hasta ng inosenteng mga biktima, iyan ang gipatakaan lang o pasangil. Why naningil niya? From 1989 to 2009, napo, 20 katuig. 20 katuig, human na umol, natukod ang Davao Death Squad. Dunay nangahas sa pag-imbestigar sa kalihukan sa Davao Death Squad. Nahibong ang mga cable sa US Embassy at itong mga tuiga sa pagsulbong sa kalihukan sa Davao Death Squad. Nganong ang taga Davao, wa man mo reklamo. Nganong wa may government officials nga nang reklamo sa kabangis sa Davao Death Squad. 1989, Cory Aquino pa'y presidente. 1992, ni Poli si Fidel Ramos. 1998, ni Poli si Erap Estrada. Wag yung bisan usa sa tulo ka mga presidente nga nangahas sa pagbadlong ni Rodrigo Duterte ining iyang lakton nga pinatianay dito sa Davao. Na, dakong baligho, ang presidente hinuon nga bilib kaing Duterte, si kanhi presidente Gloria Macapagal Arroyo, wa lang tuyo ni tudlo og babay nga pangu sa Commission on Human Rights. Siya mo si Laila de Lima. Nahimong senador, nahimong pineriso dinhi sa ato sa Pilipinas. Si Laila de Lima mauray dunay kaisog sa pag-imbestigar sa Davao Death Squad in 2009. Iyang na interview ang mga ni kumpisal nga mga gunmen, mga perdugo sa Davao Death Squad, giunsa na paglaktod o pamatay ang ilang mga biktima dito sa Davao. In fact, si De Lima, diriyot patya sa puwersa ni Rodrigo Duterte, na mayor pas Davao, ni atong higayuna. Sigo ni Arturo Las Cañas, ang tag-as ra mga punuan sa kahoy sa hotel sa Buhangin, nagipuy-an ni De Lima, mo'y nakalinggawas ni De Lima gikan unta sa mga snipers na mo'y sugo ni Duterte pagpatay, paghipos, aron mapahilom ang investigasyon ni De Lima. Pwedeng sukuan ni Duterte, ni De Lima, rom siya kabaos. Pag 2010, ni puli si anhing presidente Noynoy Aquino, nahimo hinong mas gamhanan pas De Lima, nahimong Justice Secretary. Duwa na kaugpo si Duterte. Pero, pag 2016, si Duterte napili nga presidente. O niadtong higayuna, kakita siya og benta, kita siya og kahigayunan pagbaos ni De Lima. So paglingkod ginis Malacañang in 2016 sugod din siya og manufacture o mga ebidensya batok ni senador na niadto si Laila de Lima. Ano pues nahibaw tagod siya nahitabo, gipakawawan pag-ayo si De Lima, gipasangilan nga dunay sex video, gipasangilan og mga binastos, binuang nga mga pasangil, gilambigit sa negosyo sa illegal nga druga sa Bureau of Corrections, butang-butangan og mga binuang na mga akusasyon og napriso gyud. Si kanhi senador Laila de Lima. Gigamit ni Duterte ang tanan niyang gahom isip presidente, ang tanan niyang influensya sa House of Representatives, ang tanan niyang influensya sa Senado, ang tanan niyang influensya sa Korte Suprema. Inabagan ni kanhi presidente Gloria Macapagal Arroyo kinsa sa atong edisyon sa niaging panahon sa kilom-kilom nagdumot sa pag-ayon ni De Lima kay mao'y naka bulilyaso siya ang plano pag-ikyas unta sa kasong iyang giatubang din sa Pilipinas nung napriso gyud si Arroyo
sa kinatibukan sa administrasyon ni anhing Presidente Noynoy Aquino. Nakalingkawas na lang si Arroyo sa administrasyong Duterte, mauto na kung sabo sila duha, duot gud nila pag-ayo si De Lima. Of course, eventually, after more than 6 years, sa pagkapriso ni De Lima, human na pupos ang termino ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, nakagawa si De Lima o karon si Duterte, gihugon-hugon, doon na arrest warrant na posibleng luwatan sa dili madugay ang International Criminal Court o kung ipatuman sa Marcos administration, posibleng madakop si Duterte, mapusasan si Duterte, mabalhog sa prisuhan sa The Hague sa Netherlands. So palihog atong kwintahon ang katuigan sa paglahutay, sa pagpaabot. Doon na bagay magdahom nga manubag pa si Duterte sa iyang pagpamatay ang gisugdan in 1989. So kad 1989 hangtod pag-imbestiga ni De Lima 2009 20 katuig. Imbis mahadlok si Duterte, padayon ang pinatianay. Hangtod 2011, sa dihang nahimo na ng sakop sa International Criminal Court, ubusa maimbestigar na sa ICC. Katutanang pinatianay sa Davao since 2011, hangtod paggawas ni Duterte sa ICC in 2019. Katong pinatianay before 2011, dito maapil o imbestigar sa International Criminal Court. Kaya ubos sa mga lagda, maimbestigar lang sa ICC ang mga krimen nga nahitabo sa katuigan na sakop ang Pilipinas sa International Criminal Court. Pero pag 2016, si Duterte mo ihawd. So, si De Lima nga mauntay nang imbestigar niya, mauna hino iyang gipriso. Pero karon tuiga, 2024, posible maunay tuig sa panudya ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Dili sayon, dili dali ang hustisya, dili bubu ang paglahutay. Si Sibi sa nadani sa namaghot diri sa among mga silingan. So sa sunod higayon, ubisan karon na makahuna-una kanusa pa man ang kaangayan, kanusa pa man ni masilutan ang mga kawatan, kanusa pa man ni mapaninglan ang mga mapahimuslanon sa gahom. Palihog ato lang lingion ang kasaysayan. Why instant justice? Sa kantar ng John Lennon ang instant karma. Pero ang paglahutay, gantihan o kaangayan. Sama sa naangkon sa mga Pilipino pagpalaya sa mga katsila in 1898. Posibleng gagantihan o kadaugan sa mas panglingkawas ni kanhi Senador Laila de Lima last year gikan sa prisuhan o sa posibleng pagkabalhog na ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa mangamig kaayo magbugnaw ni prisuhan dito sa The Hague sa Netherlands. Si Duterte is 78 years old na, ambot sa iyang dangatan sa iyang pangidaron kung mapriso pa siya dito sa The Hague sa Netherlands. Why nag-expect na moabot ni ang adlaw sa iyang pagpaningil, pero posible hapit na manubag, mapugos, pagtubag si Duterte sa tanang laktod nga pinatyanay o ba mga pangabuso nga iyang gipasyugdahan. So dunay ganti ang paglahutay. Dili hopeless ang pagpaabot. Dili way kapuslanan. Sayop, no? Double negative. Dunay kapuslanan ang pangandoy o kaangayan. But of course, in the meantime, dili ta magsige lang paabot. Dili ta magsige lang og pangyugpos. Ang paglahutay nagkinahanglan sab og pagpakabana. Muhimo sabta kutob sa atong mahimo aron atong matabangan ang pagpatigbabaw sa kaangayan. Uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsubay o pagsalig o pagpaminaw sa atong panahon. Dayong kilom-kilom. Daghang salamat CB girl.